Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Sa nagpadayong kagubot karon sa Iran, tali U.S Israel, dili malikayan sa pipila ka mga kagay-anon nga mabalaka, ilabi nga ang Cagayan de Oro City, usa sa siyam ka mga lugar sa nasod nga adunay Enhanced Defense Cooperation Agreement kon EDCA sites tali Amerika. Apan Department of National Defense gibutyag nga wala kini direktang epekto sa kagubot sa Middle East. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Usa ang Lumbia Air Base sa Barangay Lumbia sa Cagayan de Oro City ang nalakip sa siyam ka mga military base sa nasod nga gipaubos sa Enhanced Defense Cooperation Agreement kon EDCA sites tali gobyerno sa Pilipinas ug Estados Unidos nga namugna niadto pang tuig 2014. 5 niini ang anaa sa Luzon, 2 sa Palawan ug usa sa Cebu. Busa karon nagkagrabe ang kagubot sa Middle East, tali Iran, batok U.S Israel. Dili malikayan sa pipila ka mga residente nga nagpuyo sa Lumbia Air Base nga mabalakasab alang sa ilang seguridad. Among nahadlukan karon labi na karon kay mo tungod anang mga kwan sa gira sa Middle East, murag imo na apektado po siguro mi kay gito ko na maging lagdayon ng EDCA. So ingon mi nga basin maapil mi simbako lang. Si Eddie dako ang pagtuo nga sa karon dili paangay mabalaka tungod layo raman ang kagubot sa Pilipinas. Wala mo po yung makita po ng mga Amerikano pa rito. Kung sa mga ilang tirahan po riya nga, wala po yung mga gamit nila siguro panggubat. Apan alang sa International League of People's Struggle, usa ka non-government organization, adunay potential threat ang mga EDCA sites. Tayo ay lehitimong target din ng kung sino man ang katunggali ng US sa kanyang gera dito sa Asia Pacific. And it's a very real possibility, no, given the aggressiveness, no, yung tumitinding pagiging agresibo ng US. Wala pa'y pahayag ang kadagkuan sa Lumbia Air Base mahitungod sa maong issue. Sa pahayag ng gipagula sa National Security Council kun NSC, ilang giklaro nga ang EDCA sites dili iya sa Amerika. Nagpabilin ang kontrol sa maong mga kampo ubos sa Philippine military ug anaa lang ang pwersa sa Amerikano alang sa training, interoperability ug humanitarian assistance and disaster response. Gipaniguro sab sa Department of National Defense nga wala kini direktang epekto sa seguridad sa nasod. Ulitin ko ang sinabi ng Armed Forces, walang direct threat sa seguridad na Republika ng Pilipinas in a military sense itong nangyayari sa Middle East sa ngayon. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.